Lah, nagbitay lagi na. Tingano mo na bay. Ay, biyaw ka lang Brad. Tay nagbitay. Brad. Ngano mo na? Ibiyaw. Mga itagtabang dia to. Ato bigas pa mga itagtabang. Brad. Ikaw ay ganyan Brad. Oy, umano ba na? Ako nagbitay Brad. Ha? Ha? Asa may nagbitay? Nagiging mo na naman. Nagbitay oh. Nagbitay oh. Oo. Luya na, bigat na. Ano ka na? Uy, Tay kapa ko no bugnaw ba? Kapa ko no. Ay, ganda yun. bugnaw eh. Hangin, bugnaw kayo. Bugnaw. Kung ako na balita ko na niya, good guys. Gibiyan mo na siya kuya. Gibiyan na siya kuya. Ay, nagdaanan ko eh. Sige, tubing nga nila. Gibiyan na siya kuya man. Hala. Luya taon. Luya taon. Basta apa biya. Bata ko kayo. Bata ko kayo. Susi. Bata apa jud. Gibiyan ka Brad. Ah nagbitay gyud oy. Ay, magkaya. Ikaw ka siya. Bata ano ba may kinitaw sa una. Uy, Bakit jud kayo na? Daot ra na siya buyab gyud. Daot ta jud ni. Daot na siya buyab boy. Buya prak mo naman yan. Buya pre dan. Ay yang amahan kay ila ko laki. Laki ni. Oo, laki yang amahan. Ay, makasaka naman. Tay ina pa inyo nang gitabang basin buhi pa na. Ato ako sa baba ko. Ay lay kapa, lay kapa. Yang amay. ay, kapag kayo Ay, pa. Magpapagpapagpapagin niya eh. Init pa ako pa jud. Sus. Magdurkapo ka ni. Yung maulagay niya, anak na siyang inahan. Maatala ko. Taa. Saka ko no, saka ko no, saka. Saka ko no. Saka nyo ka. Saka ko no. Kita saka. Saka. Taya. Saka ko no. Tanawa ko no. Tanawa. Saka nung tanaw. Saka ko no. Tawas na ka dito saka. Dali abay. Dali ako Dali abay. Laluya jud tao. Dali abay. Patay luoy jud kayo. Dali abay. Luoy jud kayo. Silpon na na ini. Aha, kung saan ka diri? Da nagsilpo na unsa way klaro. Nangay patagtabang. Ano okay? Anam day kauban no sao ha. Aduan yung sa na. Ah, way klaro. Napasigda Bahag. Kuyawan gyud. Napasigda katahayay mo dili. Ah, nangay tabang oh. Way klaro. Nakuratan be. Nangawi bilito. Nangawi bilito nakuratan be. Ah, gasilpo rin ha sa may mo silpon. Pasignar. Ay klaro. Tao day way klaro. Piti na mo paguna dito, pangawi din. Kuyaway we nangay tabang. Yo, mga supporters. Shout out dahil ko ni Maria Flor Marasin Yusun. Salamat sa mong suporta te. Then shout out po dahil ko ni Mark Kappa dahil, si Mark Kappa o engineer, mga engineer. So na shout out ka engineer. Next. Yo, shout out sa ko ni Ate Marley Carigo Biosano dahil salamat sa kayo sa mga suporta te. Og ni Emily nga Joel sa ug tanan sa nga tagingat mo nga mga supporters na mo. Padayon mo te, salamat kayo. Oy, shout out sa ko ni Ate Giselle Lascunia Rabanis. Oy, shout out ka te. Ate Giselle. No more? No more? Hi, how much? Ay, Ayo. shout out ko ni Rene Pacquiao. Ako nga Brad Town, tuwa ron sa trabaho. Oh, Okay. trabaho ron. You. Shout out ko sa mga tao dyan na suporta sa aming YouTube page na si Butatchoy. At salamat sa inyong pagtanaw o inyong gi-share among Emily. mga video. Salamat kayo sa mga supporters sa mo. Padayon mo unta dili mo biya sa among mga pag-share sa among mga video. No? Luyang suporta. Salamat kayo sa mga nagsuporta namo. Padayon.